Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Tagan tapagtagan mahigala tunduga mga iskutanan robutaga niya may pagpaminaw sa itong mga idol sa 93.9 IFM ato mga listeners mahigala o labos tanan itong mga kaubanan nya kauban ito karon mahigala si DJ Lino kaganina pa gyud mahigala nagsugod mahigala si DJ Boy K o karon taon mo apasab si DJ Mikey. Straight to the point. Now aritas tunduga mga iskutanan mga kagilaan ni ay panghitabo mga suking tigpaminaw nga mura kag iyara, no? Nay usa ka gate crusher kini bang wa imbitar ra ba? Ha? Dunay nag-birthday mga kagalaan didto sa Almendra Street, Purok, Batirol, Barangay Suba, Dakbayan sa Danau. Unya nay silingan nga wa imbitara ni adto lang mahigala og ni habhab, ha? Ato lang ingnon og sa may kalainan kagkaon ni kaon, ni habhab, ni kaka, ni pakals. Irting paglamoy. Ay og kanang ginagmay nga kuan timo-timo lang, mura ginagmay na day. Ha? Ani kaon lang ginagmay, timo-timo, pero kinag lamoy gid. Ni adto mga higalas birthday nga wa imbitara. Unya ni kaon taman sa ginhawa. Ha? Mukaon mo lafang. Kaya di man tatamanaway may galaba pero mihab-hab og taman sa ginawa ni inom og taman sa ginawa kay wa imbitara unya ang kanagong naa da mahigalag nay mutunga da silingan bisag wala imbitara mga sukit tig paminaw nya naa na maguna maikog sa taba kanang binaryo na to ba imon la sa dahon sige na kaon na sige ganahan habhab pag inom na karon giganahan masag inom kay pagkahubog na nga gipaundang na tayo kay nanguli na mga bisita ipaundang na mahigalag inom nasuko og nibunot sa iyang revolver og namusil. Tiya kaway batasan. Straight to the point. Tiya mo na kaway batasan. Bidano do lagi tao mga higalang way batasan. Ako na yung mga kagalaang isgutan ron kay kinini ang karon na bang panahon na daghang mga party-party di lang birthday party ha. Napay Christmas party daghan kayo. Manang miingon may nalang niingon ang civil service nga may pay mag-online party na lang mo. Ha, malikayan pa na inana. Grabe kaway batasan oy. Ato ning isgut-isgutan may gala kay kinini ang ting party baron labi ng Disyembre may gala. Bantayan gid ninyo nang magparty-party ha unya. Basi di malasa no. Pagka di malasa dunay tao nga wa ka imbitaran ito nga kag kalit. Giimbitar na kag respetaran kanabang respetaran kag kanang agda. Lahi man ang respetaran kag agda kabantay kanang kanang mga Amerikano inday Maris ug inday RBD ang mga agda gani. Inday kin kaon na sa iya kaon. Mukaon, kaon lang, ikaw, pasagdan lang ka diya, palit imo, kaon ka, palit imo, ha? Wayag daagda, ha? Ay mga foreigner, wayag daagda. Kita ko mga Pinoy, kanang nana itong batasan mga ngagda, usahay, ang pangagda, lahi man ang pangagda nga, tinuod yun nga nangagda, kaya daghang kaon, ibitar yun ka ba? Napoy usahay nga, pagdan, kaon ka, naabdan ka karon, o na ni abot kalit, ang imong kaon, imo rin ng budget, nga doon naman abot, imo na respetan nga unta na. Umuhab-hab sa kagapil. Ako nang gisgutan kay way batasan mga sukit tig paminaw maupay wa imbitara, maupay na musil, ha? Kahanggaw gyud. So didto ni mahitabo sa Danao unya kining ginganlan mga higala og Noel Garbo Hermoso, 47 anyos, buwag sa asawa, habal-habal driver. Dali ning gidakop sa kapulisan. Human po sila ni ini si Emmanuel Montes Claros, 48 anyos minyo, nga ilarang silingan. Ang nag-birthday, ang pag-umangko ni ini nga Emmanuel Montes Claros, so sila dito mga pamilyar ba?
pamilyar ra. Nya kabati ni sa mga higala kini si Noel Hermoso nga dahil na nagkanta-kanta kasi siyempre kini mag-birthday mga higala, sadya-sadya na, magtapok-tapok na, ngaon na, nya aligri ba? Istorya na, nga tawa, nya doon ay kanta-kanta, labi pa inanang doon ay mga party-party nya nas DJ Lino, mo na yung numero 1 mo kanta-kanta yun mga higala. Dili kayo ko, si Boy kay Mayo masarap kanta pero mas gabi ko si DJ Lino, nya doon sa amo sad si kasamang Pulauro. O ga GQ, may manganta. Pero kini kung taga HPO kita mo ay mag-outing, pulos gi mangantahay day. Hasta ko to Russell Puliosos, maningkamot gyud ko as mikropono. May buntag asa na karon Russell, di gyud ko kalimot atong bataa. Ana na sa City Hall. City Hall sa asa ba napit sa Cebu City? May buntag gaton Dr. Russell Puliosos. Mag-outing kini mi kanadto bida grabe gyud kinantahay lang kini mo taga news department. Why mamisik ini? Pulos si mangantahay mga sugid paminaw. Si Inday King kasabot na mo kung sa kanta ini katuman tong Bonita kuan si Eli Bolonos katong Beautiful Sunday. O si Pulauro na gani kato na to yang kanta nga kuan sa mata makikita. Ito na ni aga katawa-katawa, kumusta ka? Unya na pa di usaday kang kuan day? Pulauro nga nawala ng buhay unsa to? Si kasamang Royal Kirante kadto tong problema day, mo to iyang popular kay kanta. Si Arnold Bustamante kana man ang iyang kuan, pumapatak ang ulan. Pero way makalupig sa kang DJ Lino nga sa mga bukol-bukol Santon Herbal Capsule. Karon napun-an mga higala ang kantahonon nga makatawa ta. Si Mark masipag yan. Si Mark tahimik yan, pero sumisigaw ang gawa. Ito lang na yung katawa mga higala. Kaya kung magparty-party, maaligre. Nya video kaya na ron. Sus kini siya mga kagalan ni apel ni gate crash ba? Kanang gate crasher bitaw. Wala imbitar laki. Tanaw nga sadya kay masilingan na lang ngaon. Nya sus ni adto mga higala niya kanagong binaryo god. Kasi bawat taga baryo mo kita. Nana kay na tunga pamilyar na ning atong tapok-tapok labi na karon pandemic ba. Di man ta mangimbitar og kuan mga panahon na kiting pandemic god. Pamilyar tapok-tapok nya naman gud tay usahay nga di ka ganahan mangimbitar inday kin og lain ba kay natay mga istoryahan nga ato lang, pamilya lang ba. Nay usahay nga depende mo nga sa gadiri nga, nay gadiri nga pwede ka mangimbitar og daghan. Napoy gadiri nga kita-kita lang pamilya lang kay naman gud tay istoryahan nga importante nga ato ra ba. So samtang mga unta na importante nga kita lang sa labi na lang ting pandemic. Labi na lang ting pandemic nya namoy mga kuan sa inyong balay. Natay mga tiguang sa balay, di man ta mangimbitar og lain kay. So kinalan sensitive sa ning uban nga dili ta mangimbitar kay natay tiguang sa among giproteksyon na namo ni. Kini mo mga tiguang so kita-kita lang mga igsuon. Pero nakabati man sa kay nga nagkanta-kanta. Uy ni adto kininginganlan mga higalag Noel Garbo, ni adto mga kaigsunan. Unya pag adto pa gitagad na lang sod na ining iyang silingan nga si Manuel are well kaon kanang agig respitar ba lahi man ang pangagdagon nga kanang giimbitar gyud ka kay nga unta na adto tos balay kanay na birthday birthday taon niya ug kanang wa kay imbitar kanang respitaran na ka og kanang respitaran na ka og agdagda. Matod pa sa blatters kapulisan, pinagi ni Police Master Sergeant Raimundo Bacordo. Perting kunong kaon, perting, wala gibatasan, gipakaon nito, agig ka, kung na lang ba, kay wa imbitaran ni gate crash man. So gipakaon, tunulay plato, perting hab-hab day kuno, Di man gibawa as parte ng kanang mga pansit, mga bihon, ay sus, gihab-hab, oy. Sabi kayo, perting hab-hab kay mayo. Unsa pa labaw ng hab-hab day? Pakals, kaka, la pagtama sa ginhawa pagkahuman.
Pagkaway batasan, unya man namusil mga higala sa uyuan sa nag-birthday. Namusil. Ha? Doon lagi mga lawgaw nga mga tao. Unsaon ta man ani day? Unsa may buhaton na day? Kana bang wa imbitara unya kwan? Imo lang sigurong para respetaran og kwan ba? Respetaran mo agda mulingkod na hinuon di naman muhawa. Ano may plano muhawa kay? Ano kinahanglan sensitive sa tagamay oy, ha? Ikaw Mr. Noel Garbo Hermoso. So karon na preso naman karon nas Danao Police Station do, ha? Ya kumusta naman ka do? Ha, nakakape na kada do? Ato lang niya kataw-katawa kay. Karon panahon na daghan ning mga party-party dili lang birthday, napay mga Christmas party ron. Karon nga mo sabot sa tag-on sa ethics sa party oy. Number 1 ayaw adto labi nagwa ka invitasyon kasamang kay. Ha? Kana kung lahi man ko ni seminaryo good kay kanang binaryo ra kay ba nga kanang sinilingan bitaw. Unya nangaon pi ka silingan human mo adto kon lang uban palabay-labay nga pa. Wa siguro ikon sa ila siguro kay. Palabay-labay usa pang igam-igam. Sabi na paglabay-labay na karon nya wa gyud tagda, ha? Labay ngaon dito nya. Labay na, sunod labay. Wa man tagda, sunod labay nya. Pag-agda na karon perting kusugang pakal sa mga sukit paminaw, nilala pagtaman sa ginhawa. Unya namusil kaway batasan, ha? Kini mga higalang mga birthday uban pa mga party numero 1 wa ka imbitara ayaw pag-adto. Ikaduha og bisan pag-iimbitar ka dunay mga ethics in town inig adto sad, ha? Kalisura sa nang kalaki labi na palitan ka ng birthday kay. Unya importante mo na invitation labi na og kanang dunay mga kitering ba kay kana gong nag-imbitar ila mo gibana-bana sa god pilay kwan pila ba ka heads ba ila man banaon bisan nga nagway kitering inday ken nga kita bitaw magluto ta bisan ganis ato magluto ta okay karon paniud to kisa may naa aron nga di pud mabahaw ang atong pagkaon mo man na ha kay lisod ba kay mabahaw banaon man nato kini si pila man ka takos ang bugas ng atong kanon tunog agon unya ang kuan panalitan og pilam ta kabuok maprito na tag isda pila kabuok tagsalan tag isda kay lisod man kaayo og kuan nya pili na sa dihag kuan sa itong buwad ba ka dihang apil. Inana na og nay mga party pud nana sa gapon kay lisod man kaayo mga higala di mo bana-banaon. So bana-banaon nimo. So muna nga ikaw wa ka imbitara sensitive sa tanga wa ka imbitara ay lasag adto. Labi na ko magkitering na karon kay do na ra banay bayranan day pila ka plato na karon. Pila ka heads good for 60 heads mo na kay do na may sa Inday Aida Tampos may suito kay nini kung panalitan adto ka sa Lola Meres or ari ka sa kanang mga kitering nga kuan order nimo na pila ka heads karon doon ay libreng lechon day, di ba? Package na nana, no? Depende kung pila ka heads. So, muna nga ikaw sensitive ka, ka imbitara, ayaw nag-adto. Kay gisukod na gikuan na giihap ng ilang mga plato diha, giihap ng pila good for how many persons? Unya mo nang uban pod mga kaigsunan nga labi na nakaila sa kas mga bisita kay nga kusog sa kay mga habhab. Kadang kada sudan butangan assignan na nimo na kuan kay pasagdan sa nimo nga kabantay ka Inday Marisong, hindi sugod na kaon lap. Sakwat na dito sudan o sa mga kanon. Nigsakwat sig og duha kayo nga di ba ka na mahulot niya ano ba nang gabiha basta makatakos. Unang kanang uban nga aron nga makontrol nimo sudan Inday ken. Butangan nimo kanang usa kanang bagdag kitering. Nagi-usa mo poste ng sabihon, doy usang poste diri sa kinini ang kuan kana na ang manok diri sa usa sa kuan pod kay bana-banaon ra inig agi nimo kay o tagaan ka usa ka hiwa sa manok o pagabot sa kahiwa sa adobo nabay tig takos. Kay pasagdan nimo na daghanon magkuha nya malabag mahurot di ra ba ang problema day tan-aw nimo glili nimo do na man day cellphone kay silupin nga puno. Ato lang isgutis-gutan ni mahigala mga ethics ini nanay bang parte kani ang ethics ana wa kay bitara ayo adto ha unya karon og naadto ka pag formal dito ayo og kanang paltan nag birthday lon ayo pag una-una og ikaw may mauna og hiwas cake diha. Paunahag hiwa sa cake ang nag-birthday. Kay iya man ang cake kasamang cake. Labi wa pa mahuyop ang kandila niya unahon na limuro og pikas. Ya karon nag-video kay na karon bisan pag way lamig tingog nang nag-birthday, Inday Maris. Ikaw wa ka imbitara. Ikalit na kay kaon kay tamas gaway. Ya human ni inom ka, wag kay batasan, bisan pa og kanang bisan pag unsa ka kanindot og tingog. Unya karon
ang nag-birthday ron mo kanta, bisag wala may tingog, ihatag yun niya. Ayaw ka na ang unsa, bisag pag unsa ka kanino tingog, ikaw gyud mangilog og mikropono kay mo kanta kasi imong kanta. Ini gyud pisting grabiha ka way batasan mao pa manghigalan na musil. Ha? So na kuan gyud taon na das tambalanan mga higala si Emmanuel Montes Claros kay naigo sa dughan, human sa po sila. Niini mga higalang Noel Garbo Hermoso, 47 anyos, buwag sa asawa, habal-habal driver, gidakop ni dayon sa Danao Police Station mga kagilaan, girespondihan nila dayon sa Danao Police Station og tuan na ron sa bilangguan. Ha? Sikop mga sukit tigpaminaw kining maong way batasan. Straight to the point. Nga na birthday mga higala. Unya sa pagkasikop nakuha sa Danao Police kini kun Danao mga higala di po ni kakumpiyansaan inday kay nambot ka sa pagkakaron. Sa Pulauro mo nagsuito ana. Kini kun Danao di ka basta-basta ani kay kanang mga tao dahil dunay mga armas ng mga balay-balay da kay. Inganlan ko na Gun City ng Danao sa una day. Kay daghamay mamuhatay pusil diha. Pero ambot ka karon no, murag di naman siguro anak ka kwan, pero kani adtob. Na ada mga kwan day malit kag pusil atos Danao, no? Mga paltik na mga pusila, At karon pag ina na magka-bikil-bikil lisod no, magbikil-bikil niya bunot dag pusil. Karon nakuha mahigala kining Black Widow 22 caliber revolver. Nakuha sa kapulisan sa Danao Police Station og gitanggong na karon dias bilangguan sa Danao si Noel Garbo Hermoso gumikan ini ang gibuhat ng pagpamusil. Si Emmanuel Montes Claros in town ang uyuan sa bata nga nag-birthday Inday Maris Kaluuya. Naigo sa dughan o gidali pagdala sa tambalanan mga kagalaan. Pero ang nakabitaha lang day no nga bad news kayo ba nga kanang namusil birthday ba? Wa imbitara na musil. Ang nakabitaha lang Inday Maris amo tinuod ba kan usay man kayo tag tinuod ba di ba? Kini day kuno si Montes Claros daan ning dunay hurim-hurim kuno kasamang kay. Ambot tinuod ba kana man katiguangan nam ko mga Latin-Latin sa sila na librito na ba? Tiya mo na nga pag gidas doktor dito, pag abot dito doktor igo gudughan. Wa makapinitit ang bala. Wa makapinitit ang bala. Oh. Ko bitahat tingalin sa kanang iyang kwan sa may ginitong nan nga kwan. Dunay matod pa dunay kunoy anting-anting kini si Emmanuel Montes Claros. Ambot tinuod ba kaning naning anting-anting? Usahay makaingon tag basin sad kay kanami mga sundalo bitaw nga iadtos panggubatan kay do na may uban ana magtutuog og anting-anting. Do na po iban nga di kay matay man yan kuan pero kani bang ngilngigan no na naigo sa dughan matod pa sa report sa Danao Police Station gidali ning gidala sa tambalanan pero pag abot sa tambalanan naay nasamad ang iyang dughan pero wa makapinitit ang bala. Wa kapinitit ang bala. Anting-anting gani o wa jud kadot ito pusil tingali kay Danao. Idali magdalas tambalanan kay pagkaigo na tumba siya kay kusog mag-impact kana ganing dunay mga anting-anting day. Naman koy mga istorya na nga mga sundao sa ganang totoo na ba. Ini kaigo nimo na 45 caliber. Naman say knocking power. Ini kaigo nimo mahalabay gyud ka. Labaw pagka gisukmang ni Manny Pacquiao na kusog kay impact. Dili makadot ang bala. Kay do naman kay mga gipangyam-yam. Ambot tinuod ba ka mga higala Pero tinuod na kito sa una nga kuan day, kito mga tad-tad sa una, kito mga kuan ba. Ini kaigo nimo sa Armalite rifle or ini kaigo nimo sa 45, di ka man gani madutlan, mahalabay ka gyud. Kay kusog mang impact. Mo ni tabo ni Montes Claros kana tumba gyud siya. Pagkatumba, igo man lang kuno na mapha Inday Maris. Gidagit sa balanan mga sukit pero ang kuyaw lang na bisag na kay anting-anting nya dili ka dili ka kon ba, di ka madutlan nya. Kay pagkaigo nimo ang impact bitaw, ang impact kusog kay impact. Unya daan ka dunay hubak. Ay kamatyan nimo nang kalakiha, Pastilan mga sukit tig paminaw. Nakaingon ko nga good news gihapon kay kanang bati kayo nga paminawon ba di ay gate crusher wa imbitarag parting hinampak nga dako pagkauwaw lang mao pa ni adto kasamang kay ni kaon taman sa ginhawa nagdag cellphone silupin nga puno og nagdapag laptop nga lapad nga tupperware pagkabusog sa hinampak nga dako nila pag maayo nya pagpangahubog na namusil namusil mga sugiti Pinoy bati kayo ba nya ang naka-good news anday no pakibaw nako day nga kaning matod pa ni kuan pulis
Master Sergeant Raimundo Bacurdo. Mao man ni ang nagkuan kagabi man ni tabo. Mo nisulti nato nga kuan sir kanang wa madutli sir. Na igo asa kuan pero tuwa sa gidaas ta balanan hantud don. Kay mura man og kanang lisod na di ka dutla ni pero bunog gud na day. Oh, di ka dutla na kuya na kanana kay sakit sa kasing dan ba? O baka gihutoy na kandaan ba? Ha? O doon na kay kon baka panalitan, ha? Doon na kay hubak daan ba? Nya, wa ka madutli matay kay hinuon sa hubak. Anang uban ana nga doon ay mga anting-anting di man mamatay sa samad, mamatay sa bunog. Kay makabunog man gina mga sukid dig paminaw. So nisulti na to ang pulis mga kaigalaan nga si Police Master Sergeant Raimundo Bacurdo nga ang naka-good news lang wa madutli. Igo lang na mapha pero gidagi pos ng balanan giatiman gyud pos mga doktor kay murag kusog murag kag sukmag anagod. Labaw pag sukmag ang manipakyaw na kay. Pero karon noon ko no okay na. Ha? Si Montes Claros. Pero kaingon ka kapalingo-lingo ka oy. Dayway batasan. May gani kay ang gitungnan po niya kaning di ay anting-anting. Kung tinuod man galing anting-anting. Ha? So kanang ma-birthday mahigala kanang ma-imbita birthday ato lang siguro ng undangon day nga ma-birthday ikaw mag-imbitar mang-imbitar po kaglain ang kumpare nang imbitar kumare ang kumare nang imbitar kumpare kay ato naon nga gisukod sa nila labi na og nag-birthday igo ra sa ang kahimtang igo ra sa ang kwarta o bisan gani kata mga dato gani inday ken mamahinay lisod hinuon nimong atuon kay kini ang sinukod ba hinuon na kay ha gi-budget na so ato na lamang higalang tan-awon nga wa kay imbitara na lang siguro adto kay gi-budget ng pagkaon ikaduha kung panalitan to ana ka didto pagbaton sa maayong pamatasan ayaw og ayaw paghimog kadaot dito sa birthday. Pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan, Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Radyo nga walay gikahadlukan, RMN. Attorney Rufil Banyo sa Straight to the Point.